Itong mapahimuslanon nga tao. Pero nakagusto ko nimo. Bay! Bay! Pastilan. Abi na kong nawa ka. Nawa mo ko kasi maigdaan. Bango na kayo mo, bay? Sige, bay ha. Bilhin sa taga-dre kay maglungag sa ko. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Oh. Mayo kay nagmata na ka. Sige. Pagilista kay manglakaw ta. Asa data? Nakalimot ka? Manuroy ta karon. Okay? Sige. Kaligo na. And then magwat ko nimo sa ubos. Okay? Bay, lupa sa ng kapyo. Nahinaya lang nagigop ya, kay init ubi anak. Unsa lang sab ka? Umugutong gilabi ang tasa. Unsa lang sab ka bay, oy? Pangitao na to si Lilak ba? Hapit naman kung mabungol na bay. Pangitao na to din. Oo lagi bay. Pero kinahanglan mga unsa ta. Ato sa sudlan upiyan. Kinahanglan makita na to si Lilak ba? Oo lagi bay. Kapaw na biya ka nga. Migo kita. Agaw pa jud. Pero ato'y pahimutang ang tanan bay. Usa ta mang lakaw. Kinahanglan papauli-o na to siya ba? Oo lagi taon bay. Uy. Pero bay. Bay maluoy ka. Maluoy ka bay, pangitao na to si Lilak ba? Lagi bay. Pero ato lagi pahimutang ko ng tanan bay. Kana ako makita na to. Ato papaulion.
pamalita ang imong mga kinahanglan, maski unsa. Ako'y bahala. Para makasugod na ta sa atong project. Diba? Sa mga isang kinahanglan. Ikaw mo mo. Or ganahan ka mo. Sige. Pagpili kung sa imong gusto paliton. Maski unsa. Kay ako'y bahala. And then after, if makapalit na ta kung sa imong kinahanglan nun, ali na ta din himo. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Yes. So kaya to sir, natay cake sir, pili lang. Cake lang ako. Kana lang Ay, sa chocolate sir, co-start. Yeah, kana please. Kasi Para, tayo ha? yeah. Magami na da. Palihog ko please. Sa inyong drinks sir. Nasa ko ito. Wala sir, ako sito pa mo yung drinks sir. Kana lang. Pinakatato ha? Sama. Oh, gini ba ha? Lingkod na ba? Mangaon sa tadaan. Kung man itong kaon, manglakaw ta, okay? Aron mangita kang lilak. Kinahanglan mo pauli siya din bay. Ano lagi bay? Pangitaon lagi na to siya. Aron ako pa paulion. Para ato maibawan ba kung naunsan eh. Doon na jud akong inungdan ba. Oh, mo na kinahanglan mahibawan na to bay. Nganong nibiya man siya nako bay. Mao na tong klarohon bay. Bida, nagliko-liko man na tong istorya oy. Pero maglisod tagtubag bay kung unsay tinuod. Di ko makaantos og dugay ani bay. Kung di na ko mahibaw-an ko unsa jud tinuod na hitabo ni Lila. Parehas tagibati bay. Hulos ta na balaka. Pero sige lang bay. Magtinabangay ta aron makita na to si Lilak. Aron maibawan na to kung naunsa siya. Yeah. So man. Ikapoy na ka? Oh,
Okay, sige. Pahaway lang usa. Nya, ako na lang ni pahimuta atong ipamalit. Nya, igutom na ka. Maman. Hindi ko gustong magwa-uwa pa ka ha. Kumusta na ka sila sa? Lila, mahimo ba? Inatabag hisgot bahay nila. Pero, Tumanon na ako tanan ang akong gisaad nimo. Tanang problema ni Christian, bawa. Mapaoperahan siya. Makita siya pagbalik. Dili mawagtang niya ang iyang yuta. Kana tanan akong tumanon. Tumana lang sad ang atong gikasabutan. pasensya na ka ha. Pero, dili sayon kini akong gibuhat. Pero Lila, mas labaw nga maglisod kag kalimot nila. Kung kanunay nimo silang hinumduman. Mao nga kalimti lang una ng mga butanga. Kaning nahimutanga nimo karon, o ni tagag importansya. Relax. Enjoy. Ako ihatag nimo ang tanan. Usbon na ako. Pasensya na ka ha. It's okay. Sige, pahuway na dia. Oh please, di na ko gustong mausap pa ni. Di na pod ko gusto na maghiskot pa ka bahay nila. Nakasabot ka? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Sige. Oh, by the way, kung na lang ni pahimutang. Ay, hindi lang na. Ako na lang. Okay. Sige, ahuway na. Mga na kong taon le. Mayo naman ba yun? Anong pahuway tag sayo ron ha? Nagat pa biya ko niya. Ang lakaw ta. Asa mo tabay? Ang taon na tos lilak. Wa na gyud ko kakalimutan na ba? Abi na kung mabusog ka, makalimot na ka na. Kinahanglan ba'y mulihok ka. Basing dunay nahitabang dautan ni lilak. Pero bay, kaya ni mo nga. Samaran pa man ka? Okay na ko bay. Kaya na nako. Ari lang kahakad rin bay, ako na lang mangitang lilak. Mag-uban ta. Aw, ikaw good, kung gunahan ka mo ban? Pero bay, paminawa ko ha. Samaran pa ka. Luya pa kay ka. Bako pa ka nakagawa sa ospital. Kung siya mahitabo ni mo, patay. Bahala na dun sa may tabo na ko bay. Ayaw lagi pagsulti anak bay. Ano man ka oy? Kinahanglan bay. Mahibaw ta. Kung saan yung sitwasyon ni lilak ron. Oo lagi bay. Pero maglisod ko bay kung magkuyog-kuyog ka na ako. Pagsigog goroy ni mo. Na, sao mo na ito aron. Kung mas maayo bay, diri na lang ka. Ako na lang mangita ni Lilak. Kung maayo na ka, huwag ka na. Kitang duha mangita ni Lilak. Isip asa patabay. Bay. Siguruha bay. Nga madani mo pagbalik si lilak. Nanasap ka na. Ano na sa kagnaong. Emosyonal ba niyo ba eh? Ang ako ani ba? Kasi mabayo ka sa ending. Pangitaan na lagi si lilak bay. Oo lagi bay. Nalam sa big ko pumukan na. Makita na lagi ito na to.
ka pala kagod. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal